ang pag-anhi ni Hesus sa kalibutan dili aron pag-ayo sa mga masakiton, dili ang pagpalakaw sa mga buta sa mga bakol, dili ang pag-uli sa pananaw sa buta, kung dili mianhi siya aron paghatag og kinabuhing way katapusan. Mao na importante kayo. Ang mga tao dugok ngadtong Hesus, ang kadtosang sanlahon nagiayo niya, 40 sang panabi ang nakasaksi sad nga giayo niya sanlahon, 40 panabi. Ang ilang tumong nganong moadto ni Hesus aron nga maayo sa ilang mga sakit. Kamoron unsa may inyong tumong pag-anhi dinhi sa simbahan or sa inyong pagsimba? Unsa may tumong ninyo aron tagaan og grasya nga naay kapalit sa sin nga nilupad sa bagyong Odette? Naron maka trabaho, aron maka pasar, aron maayo sa mga balatian, aron magkahusay ang relasyon, mo na inyong tumong pag-anhi. Wa na'y kapuslanan. Maparihar atas mga Hudiyo nga ang ending gilansang si Hesus sa krus sa dihang wa na sila kauyon. Di ba? Maor sa nakita, sawayon ra nato ang gasunod sa Ginoo. Tungod kay di na muhaom sa atong gusto. So unsa may gusto sa Ginoo nga mudawata sa iyang mensahe na kadtong mutuo kaniya matud pa sa atong unang pagbasa, adunay kinabuhing way katapusan. Sige, lingian na mong tupad. Yung naunsay gianhin mo. Sige, yung naunsay gianhin mo din eh. Pangutan na ba? Kay usahay na ba? Kinahanglan tang check up po no eh. Kay gapatuyang na lang taghangyo sa Ginoo. Prehaning sanlahon ba? Buot ka, makaayo ka na ko. Okay, ingos Hesus kasayon rana. Kamao makikumuhatag og kinabuhing way katapusan, kana na lang sanla mo di na ko ayohon. Pero doon ako'y assignment nimo, ayaw panabi. Ngadtos pare, paghalad, pasabot hogs, kolekta, palit og slat. Ana, ingon mang sanlahon, damo at tutas pare, pangwartahon na ta dito. Anya mo may sugo sa Ginoo. Uy, nanabi man noon para murag sikat na kay siya. Di ba, nindot man kay paminahon ka ng tao ba nga naayo sa sakit? Nya manabi dayon labi na ka ng mga bakol nga di nakalakaw, nya bilin da yung wheelchair dito, bilin da yung inig panabi tinuod ka asa mo na tuwa dito ngadto dayon ka sikat kay ikaw may naayo, ikaw may nakatabi, pero di na mo itumong ni Hesus oy muadto des pare maghalad pasalamat nya unsa man ni ang paghalad mao kuno ni magmatuod nga naayo na ta. Kana manggong taong kusog muhalad, maayo nagkasing-kasing. Kanang tao nga di ka maong muhalad, masakit to nagkasing-kasing. Unsa man ang masakit to kasing-kasing? Naadiha ang kadao, naadiha ang kabalaka, naadiha ang mga pangandoy nga kalibutanon. Kanabang mutukod pa ko balay, mo abroad pa ko, magtigom ko kay para pa sa akong daghan kay kag mga plano ba nga imo ako masakiton kag kasing-kasing. No. Nilingi ako nung naimong tupad. Wa kay sakit. Wa kay sakit dia. Ilanan nimo kay nabi tayo ni anhi dinhi nga insya pader ikatulo na ni nakong anhi, sige kong palitan na imong slot nga sobra nas na po akong napalit na ko. Congratulations, malangit na gyud ka ani, pwede na ka mabangga igla kung sa simba ko sa paderoy ayaw sa nako, di ba? Pwede na ka mabangga ron diha, iniguli nimo kay daghan naman kay puntos dito sa langit. Mahadlok kitang mamatay, nam sa iban mo palit og slot kay para tagaan sa siya gracias Ginoo, di na mao. Muna si Kristo nagtuman gyud sa sugo sa Dios. Ang importante niya ang pagtuman sa sugo sa iyang amahan. Mao tong pagsikat na niyag maayo kaysa bagoy dili gustong masikat oy kanang pangitaon ka sa mga tao, di ba?
nga ng mga tao magsigig pa picture nimo na mo viral ka sa Facebook, sa YouTube. Oh, kinsa pa gud dili gusto ana? Kamo gusto mo ana? Amayo kay di man sad mo angayan nga i-viral sa Facebook. Upari araw tag mga naong. So, ana gana nay daghan kayo ganahan ana. Bisag unsa naman lang ginailang gibuhat diya. TikTok, ana selfie, pakita-kita ng ilang mga private parts or maghimog mga bisag unsa na lang nga makapa-attract ba. Ana, haron lang gyud daghan ang mo view. Ana. Pero si Kristo lahi. Sa dihang nangita na ang mga tao niya, purti ng daghan na nagdag nga masakiton, miikya siya ug niadto sa kamingawan aron magampo. Unsa man dining kinabuhing way katapusan, mao ni ang kinabuhi sa Dios. So kinahanglan ta mo connect ngadto sa Ginoo. Nya unsa may atong connection sa Ginoo? Kana gyung pagampo. Kay diha sa pagampo, kita mo istorya sa Ginoo, kita sad maminaw sa tas Ginoo ug unsay iyang iistorya. Ano bang matudluan sa taba unsay gusto sa Ginoo? Sa pagampo bitaw nako niadtong niaging adlaw, niagi pag yung adlaw ba. Ingon dayong Ginoo, mura bag ang ni picture sa kung unahona ang daghan nga way atop, kana bang way mga atop na ba? Mura mamugwa kauyon sa akong gi-announce. Mao biya ni ang lamdag sa Ginoo samtang nagampo ko. Mao na nga ako lang sa siyang gipadayon. Wa ko kay bawog makahatag ba ko mo to gingnan ako diri ang nanganhi. Ni pasalig ko ani dili tungod kay siguro na ni. Gugma lang ni nako kay mo say lamdag sa Ginoo. Lamdagan man gud tas Ginoo gud kaysa magsigil lang taog kana agitang atong personal usay malimot man tas panginahanglan sa uban. Na mamalandong ta. Nya kaning Ginoo kun ato siyang pangutan-on ug magampo ta, kanunay niyang dad-on ang atong hunahuna og kasing-kasing sa pagtan-aw sa atong isig katawo. Muna si Hesus nagtan-aw siya sa sanlahon, nagtan-aw siya sa mga masakiton, dili siyang kaugalingon. Bisag katong gidumta na siya, buot na siyang patyon, sigil niya pon siyang tan-aw unsay gikinahanglan siyang isig katawo. Kita magsigit tagtan-aw sa atong balay, hala pa improve anang balay, unsa na say akong idugang, unsa na say akong idugang, unsa idugang. Wa yun kalantaw dito sa unahan siyang balay nga wa intaw atop. Ug mamalandong tang tanan, di na kinahanglang moari panako ni mga tawhana oy. Nganoman, naa may mga silingan diya makatunol, mao ni atong buhaton, manunol tag para atop. Nya kayo wa mo'y kuan ka galagot man kuan pa dir aron kaginansya ka ngadto sa Ginoo din hilag ihatag nako. Pero mao lagi na ang nahigugma matud pa ni San Juan, ang nahigugma sa iyang isig katawo nakaila sa Dios ug anak sa Dios. Kay nga naman si Kristo nahigugma nato ug naghatag siyang kaugalingon tungod kay siya ang bugtong anak sa Dios. Nya kinsa tong mutuo ug mudawat niya matakdan sa iyang pagkaanak sa Dios. Muna kitang tanan ron dinhi hinaut untang nagtakod na ta. May katapusang lingi. Ing na anak ka sa Dios. Yan pangutan na anak ka sa Dios. Nya moingon gid siya, of course. Congratulations dayon. Anak ka sa Dios. Ana na siya. Sige, manindog na ta mga anak sa Dios. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, puno sa pagsalig na kita mga anak sa Dios. Mudangop kita kaniya nga mahigugmaon ug moingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa tibuok simbahan, nga ang balaang espiritu maglamdag sa katawhan niini o nga mahimong angayan sa pagdawat sa mensahe sa Ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa atong nasod, nga maalimahan na ang panagbingkil, musubang na ang bagong paglaom sa kauswagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami.
Alang ni adtong nagantos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tungga kami.